Uy Brad, kadaghanan sa mga bata karon gigamit ang internet sa online games. Si duwag games, way kaon-kaon ang uban pas mo nas kagutom kay way kaon. Mo na ang mga bata karon gigamit ang internet sa games. Ang ubang bata si tanaw og mga drama, Facebook ug sa ubang mga platform. Ang ubang mga tao sig tanaw og drama, mga ang ilang kinabuhi nahimo ng drama, sig drama ug ang uban ang internet himo nga tanaw og mga binuang, mga kabuang, mga way hinungdan nga butang. Ang isig tanaw nila mga ang ilang kinabuhi nahimong binuang. Ang uban himong internet nga kanang entertainment nga malingaw sila o